Asin palaron sa Ginoo, basino kaloy an makain ko miri. Sa YouTube nga akong giampingan matag adlaw, mekaniko ko usay sa adlaw. Magayo makina paning kamot walay undang, usahay driver pud biyahe sa kalsada. Bisan kapoy na laban gihapon kada buntag, kayang pangandoy dili sayang kuhaon. Kinahanglan kugihan og lig-on nga dughan, bisan kapait sa kinabuhi mo abot. Di ko mohunong padayong gihapon. Kanonoy TV, akong pangalan, mga angayong trabaho akong gipakita. Para sa pamilya akong gihaguan, naron sa umaabot ilang kahimtang mo lamboan. Kanonoy TV, dili lang vlog, kini istorya sa tinuod nga paningkamot. Singot ug kakapoy tanan akong giantos, basta pamilya malipay sulit ang tanan. Matag upload na ako'y paglaom, nga unta usa ka adlaw mo asenso. Bisan gamay pa views, di ko mawad-an, kay kabalo ko na ay panahon para sa tanan. Di lalim ang kinabuhi sa adlaw-adlaw, na ay gutom, na ay problema nga musugat. Pero akong kusog, gikan sa pamilya, sila ang rason nga nung di ko mohunon. Kung mapandol man mo bangon gihapon, kayang pangandoy dili basta biyaan. Sa grasya sa Ginoo, kusog sa kasing-kasing, makaabot ragyud ko sa apong handom. Kanonoy TV, akong pangalan, mga adlalong trabaho akong gipakita. Para sa pamilya akong gihagoan, aron sa umaabot ilang kahimtang mo lamboan. Kanonoy TV, akong panaw kini dili perpekto, pero tinuod ug matinud-anon. Hangtod na ako'y kusog, di gyud ko mohunong, kay naning kamot ko para sa akong pamilya.